wa kay lingaw. So, duha na ta. Una na ako ang akong video. Aron jud kamo tuo na ako seryoso sa akong komedya o tinunto. Ako si Rico Panadero, ang taong adunahan, basta way kwarta nga istoryahan. Pil ko lang magpatawa, ayaw palabi sa problema, kaya daghan ang buang sa karsada. Hapit na ang eleksyon, kinsa may atong piliyon. Paalis na si Duterte, mag-ilis na tao presidente. Init na kayo ang mga butante, kung kinsa gyud ilang ipuli. Uban ato makaleni, nagyaw-yaw san si Manny. Nikatawa si Dumaguso, eh siya daw ang oso. Hilason mo ingon si Lacson, si Rastamano agyoki, kay di ka maumurigi. Samtang si Bongbong nagisi-ngisi, kay ahead kayo sa survey. Kaning mga politiko, puwera lang sa maayo. Sa eleksyon mapayo-ayo, pero ang uban wa ginahimo sa pandemya man o sa bagyo. Bantayin ninyo kung matos inyo, dayog lamano-lamano. Lingon kayo amigo, murag yung kinsang santo. Diskarte nga pang trapo. Kabantay mo human sa bagyo, daghanan ng lista. Priority ang balay nga lamba, tungod sa bagyo pwedeng kusuga. Pero pag-abot na sa ayuda, daghanan na tingala. Kay bisag ilang balay na tumba, ang ilang ngala na sa puwera. Sama usab sa gugma, ayaw gyud og kumpiyansa. Daghan ang gipaasa, apan wa na gyud balika. Ani na lang kutob sa akong istorya, hinaut unta mo subscribe ka aron maabot na ning 50, bisa na lang gani og 30, lipay na kay ta.